Hi guys, maayong adlaw yung tanan. Diyan ako sa Pamilya House, na uli na ko. Hala nay. Ang mga buwak, ang mga bumbil. Ning bloom si za. Oh, ting buwak ni za og karang ingaro nga summer. Na, ningin sa rakazo. Wala po dagi. Luha man tong mga bagong pangtanam rin ba ni namuwak na. Oh, katanga. Hala, ara ka view. Wah. Buwak na. Ang mga banda. Hagan gipugad og 14 dana kay nakaungan. Nasa sa sanay? Ang 14 nga kang tata dana na ang gipugad kay 14. 14. 14 14. 14 dana ang gipugad. Kay may isa to ah. Aw. Makaungan. Hala di apod. Hala. Kana lami na buwak. Dapat buwak nga arang ka. Majo kajo. Ah, ta wala na kana. Ya. Aw. Ay, bakit? Dapat na. Ang apod lanre, adi lang. Ato ni pudlanay. Dito. Kay majo ning buwak ka. Diyan ning isang ingani. Bisig mautan ni nay. Di, mao na itanom. Tayo tay. Magupugas. Matumis basak mo taramis watermelon. Nangunod. Nakabala sa nahilog oh. Arang ko ano sa. Bay. Sungkit din. Okay. Nasa nay. Kaya nay kay naniwang mali ka nay. Hanap imong kaguan. Ay. Wa. Ano may taguan. Naa. Hala di apo ka man tay buwak kay ngani lagi nay. Tanom dani. Anong tinanom kay lisod hata ni Ali. Maadyo lagi ring buwak ka lagi di sa kadingikan. Ika Ali lagi Tiraprapan ko. Lami din nila yung managhanay sa ilibot at tupod apo na. Naliso ang pambugsan na na. Karong puno tas buwak. Man ma kuan nagliso na na yung pamugat mo. Lunon nga ni ba dumas kalsada alam na. Yeah. Agatang banay og mapuno sa buwak na di naggadto ko maglaag. Oh, Di bitaw ano na ko. Gusto kasing sa una. Kabuhi, Ah, kabuhian nga jud ko. Na kini. Akuan, mamuwak pa na si Za. Laya na bug panahon nun kay grabang inita. Sana karon ka mag-up-aw. No. Dil, kuya unig pang dauban dyan sa mga bata nga skilid. Unang pinila. Masubuntag. Ayan sa pagkara nang. Ah. Hanapin, uy, tayo biyabas. Nandiyan na uli. Habog bagyabas naman. Kaya di ko kaabot ito, habog. Hilaw pa na, hilaw. Hila pa ka na. Tamo ato ko ba ko sa ang basak. Arang kalami nag ilang ko, arang kalami, arang kalami nag imong kubasa kadto tambot. Tambag na kubasa. Kubasa tambang milon lugos pa ning kuan bedahang bunga. Wa na nga aloy, pa kuan aloy ay kay kanang imong kuan adya padunduo dito kay kanang tanom. Agbaka. Ang baka lagi nati. Madura. Delikado man ang masabsaban. Di ka dyan matumba nagmabunga. Kay masayang. Agdang bunga kay nagkuan may ana. Oo. Sunod. Patay. Patay ka dyan ang baka ha. Nanay. Ah, ba ito ka wonder baka. Hinlo na. Oh, na madura po. Halaon narambok na. Hinlo. Pato ni Agi mi kay di pa tuig ang katambakon. Asa mag magkuhag tubig do ibo-ibo do. Nay. Ting pamunga magingaron. Summer. Ang iba pa Hala. Oh, di man ay tubig do. Do. Alaw man. Da may tubig do. Aari ka magkuan sa Dira. water pump. Sabi utir pang gaman na. Lagi karon mas init. Habe? Tanang ko sa mga bunga. Hala, nangatay na siya di ay. Ngambak naman di ay. Kuan si Jaka dai. Uwan pa ning kate ning taman. Ah, pang tabunan na yung dudod bunga. Tambunan gabog bunga. Oh na, ah. Gagmadyan man. Ana. Oo na ah. Batin-batin pa siguro Na na. di may pidila na. Kita bunan. Batin-batin pa na do. Kanon na ka. Himo si Ajoy. Hala, nangatay naman di ay. ado kanang lay kuan nila man na siya kay kanang bugnaw aron bugnaw kay. Di mo man nilang ganahan nga ni sagbot. Ha, may imong gi-spray do. Na Gani. aron na may siya kubasa maring. Na bitaw sa basa. Na maninda Kadapit kay daghang bunga. Ha. Joy. Do. Ninda rin kita sa isdaan. O na ah. Pero imong bisbisan pa nagsana. Ha naman tong ibabaw imong hiluan bago. Di ni mo Kubasa lang na do gahapon. Ha? Tamnan pa na. Darat ubos ato. Tamnan pud. Kaya tag ubos ubos pag tamnan din laman ibasak, tamnan laman nagmayangani. Mabasak ba din ay tubig pila nakatuig. nga dako na ingo ko Wala kana. nakatuig way tubig. Maapil ka Nanambag na siya sa kalit day. Kay Gloria. Naman lagi pang bidyuhan na isang dagang kuan. Dawa man dagang bunga do. Wa pa mo pag ni pagtugod og pumunga. Ada ada ri. Agbay ko ana na siya. Patay. Buwan pa. Di man ning bubuan ka hapon. Masa naman. Na nagpam parang tamok ka lagi sa nanambag lagi sa kalit do. Yurahan lagi, yuria. Mani kinahanglan ka din dudo, bubuan sa kay. Mamatay mo na. Ana ada lagi pang tabunan. Pang tabu. Daghan nagbatin-batin. Ha. May pa murag pag limonsito. Na, na. Di mo makitaan ha. Kahimo yani si Abdi ra kahimo. Si Adri kay. Adto nimo do. Taong mo to tanom. Do, diadto. Ibabaw. Mga daghan tong mga gagmay diha. Bawas ibabaw man ni tam ni. Ibabaw imo mo gamitan. Oh di ha. Dapat ha. Wa di ni pugsi. Nga na na. Dito kay mahal Di mo naman to kuan ba. Diadto lun. Kilid. Na oo, aray mo. Eh nang gitumba na mo punuan. Kanang naay kuan. Kanang naay. Nakakita ko nga dit dimero kay ilang bubuan kada hapon. Sama kano kanang naay bugnaw ba na ah. Tinaha kay natumba na nimo kuan nang katay na. Aw na apa ni ila ila. Dili maklaro ko na sagbot. Ako basa may nanambag ako basa po na. Nabay bunga des tumoy dapit. Ana, batin-batin ana. Uli apos tumoy o na ah. Hala una ali mga bunga. Roy. Daghan di ay naglaro-laroy. Di si Roy manggoy ang kako vibes bukuan kay Di ba nag isang bunga para daghan di ay. Taka na bunga day. Mabita si Jessica naka-harvest, mga dugo kay naka-harvest kasi nga si Iya. Tuan. Mo pag ni pagsugod ni pamunga. Di kanang nang maawahi ka, awahi ka kanang nay do. Kini po day dagang bunga ani kay ka. Tanawa tong ahos ba, usa ka puno ning katas ubos na to dahang bunga dis basak ni Pedro. Daghan na siya bunga. Na ana. Daghan. Kani mga buwak na mamunga naman siya kani yan mga buwak. Na. Ah bitaw. Pabugnaw ka tire, imong kuskuso na imong kuskus. Eh. Sa picture butang ang kuan alang kami ah. Hala uy. Katas. Gatas. Mo da kasimana pa naghan na din eh. Yan sa pangawaton. Di na pangawato na ang ba. Dapat daw da batin-batin daghan siya batin-batin nagilumbay. Daghang nagbunga kay kanakuan bunga na tir, bunga kanakuan. Tanawan niya sa kuan mo to na lang sila. Di ini kakawan ka may inig kamayo. Mga mayo tunga dagko na ni. Oo, tunga. Di na ganun matunga. Yurahan man. Bunuan pa dagot rin. Kabo nang giri asa kasi malakas ah. Yuria. Ay dai daghan. Nana. Watermelon daghan na ni pohon inig kamayo. Ako pamalig sa dani do. De? Display. Kani pod. Uy, di apod. Tambunig balik. Di apod ah. Nana. Nan, daghan man si bunga di ay nay. Na mga batin-batin ah. Dapat da sugod na pud. Di ada gagmay ka doon ah. Ah, tanawa gagmay. Hala di apod. Naala di dako na. Basig pwede na ni ang kuhaon. Di pa na day. Ah, di pa day. Wa pa na, wa pa. Wa pa day ni. Oh, dako mo dako man ah. Kana dako. Mura man buongon. Dako pas bungon gani di Na. na dako pas bungon. Ada bong pa ni Kajo pa ni Unod. Kasimana. Nana. Kasimana pa managko na gid mo sila. Oh, malangko na. Ito ka kagawag baka. Lambi ra ba sabsabon ang baka kay. Hala na ah. Tingnan dito. Agah na kita nito kuando di miya wag ilang mga watermelon kita batapad man lagi daghan nga tingan na. At kini ngani melon. Ni hilang ram ni Kajo. Ha? Adoy no na do kay kuan hilang dagko nagbunga do. Kakatagos di miya gahapon liko. Nagbisi po sila pananaw ini kahapon ilang kitang bubuan. Buka hilang ning kuanay nga nanay. Ngani ra. Hindi na lagi pa bago. Og ikaw ang palis uwan. Mo lagi pang tamak-tamakan gipunaan. Kita makan sa baka? Dari way batin-batin. Tawa nagbus tumoy duwa sa nabuhi. Nana diha napa na diha tumoy. Daghan ni sila ja. Uwa ni tempetribu sa baka daghan na inta ni. Lanit na mga pag spring kay ina ano ngadto kun sa undoy nang na may spring undoy nga lindak basig wa gamita do Ringgado ko para na dari murag lam. Ta do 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 sakto to imong mawiran tsaka na pangunahan. Unsa do og ganay nanay imong kanang hinog pwede ba nang kuan tingali liso. Murag di man. Di Mupalit ra mag seedlings. Og di pwede pug liso ana. Asa nag water pump pa man na. Baw. Taas mo tong hose. Tabang na. Ha? Suporta na sutir pang dali ra na hutdon. Dali pa kasi Waray sinusulaan na dayo hubas. Kanila man laumi. Law man lagi na niya. Punang man na. Hinduan dari ba? Ulra hinon ka do. Sa duo ra kung kubi dari nga na padako ah. Ato yung tas ubos sa bahay mas ito yung Makalingaw man rin magtanong-tanong sa mga bunga. Guwang na kumari, parinahan namin sa maliti ka tiguang. Balihan na yun, tiguang. Tiguang naman lagi. Ka. Tiguang nga, di pa man yung tiguang. Kuan pa man, anagun. Anagun ka dati. Ha? Mga masarag, kani tiguang, di uy. Na. Ah, dali kami. Kani tiguang, di ni tiguang. Kuan sila, anagun mo ni kuas puti, halinan og bayli sa una. Sasa, shout out Lia. Dagi mong nanay di ah. Tigawan ako na si Zapiro di pa, anagun pa. Mana tiguang na di, anagun pa. Ay magbubo pa ko sang Kita na dito dai ni kuan dai. Oh, ang paras mo tinupa. Ano do? Dili maadto. Aw, maglawom loo pa ka dito. Ang paras mo tinupa. Uri na kay mo snack na kay alas 9 na. Kanina nga dahang kay lugiun mahal ra maglugi ron. Na, daghay lugiun nun. Nangapok nag uban do. Kisa may maglugi daan eh. Siroy mo to na. Daghan ay bunga to to. Siroy ba? Sigko na na. Wa pa. Nanabi 101 ong. Wa pa 101. Aw. Init-init una ah. Maad pas nung doon kay sexy. Way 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 kuan, tisa nga na tagang hawak. Way bilbil. Na. Awa nong tanong. Way wa lagi bilbil. Pilit na. Ha? Wala na sud. Harap ka na eh, katulong. Ano mo Tay kuan tos bay nung tay pan. Ang tabi-tabi na to. Daghan. Wala na. Yan at pilit, harap ka na eh. Ano mo makabuto. Di mo kaon. Na mag-inom pag kahabag mauna. Da nagamong kuan sa una opisina. Na nagparaos-os na may nagbaybay mas ibabaw karon may nga una kay nagabuwag-buwag naman. Na may mga laing pamudso. Internet sa una. Saray? May signal sa una, man dana mo pa signal. Dakan kan uso naman dug. Signal lang, wa na magsaka. Nakabuwag na gud kay si Parame minzo una. O sunod ako po dominzo. Sa mayor na eskwela. Bubuwag na jud. Para do dito. Hindi pa na plane. Hay man do. Haring pamunit nimo? Lumboy. Boy lumboy. Eh. Eh. Tira. Kwarta na po na room. Uy, di amo na. Uy. Di amo na madam, daman kag pansit dang. Ah, gihatag. Gi isa ko ka Politika dang. Amin, amin, amin. Rulay, day. Rulay. Nay, kananay. Nay, ginawa ko nay majugunta kita. Nay na ninda dari kuan mais. Hinog nay, oh hinog. Dinangag nay. Pila ka mais tulura? Gali humot ni. Hala ra humuta. Humot ka do. Ikaw lang pili ni. Kanara tulo ka pok? Tagsam tulo. Di ko karot nga sa tengara. Kaning orange sa pila, apilan. 100 na sa kanit. Tamis ni. Pila apple. 12.5. Di. Kare isa. Oh, sa pila dai. Karang maadyon. Ano na buslot naman ng isa ya? Ano dito? Karang makay daghan ri. Kay na may daot ang ikuan. Wala nga. Kain ito dang. Inita dang. Igsuon mas kuan madam. Si madam si ma'am kisa ba to? Shout out, madam. Puro may buhulana. Vlogger mga. Kana na, vlogger mo po ng mga tubangan. Di, vlogger ako humini. Salamat. Salamat. Tara lamat tay. Nga tay. Nang liksi. Ipay kambe. Hani na, hani man na tay. Kana ba imong gikama? Boto siya mo. Apribi. Abri ka taga-abrihan. Abri ba? Pila ang pwede? Sa gatos. 100 taga-abrihan ka. 100? Di pa na mais, wala mo na, dukadangaw na. Do ka daw, sweet corn lagi na. Lami. Amerikano na na tay, tamis na. Para ikib-kib na diya, kana abi. Saka. Kakib-kib bang god, kib-kib galig kuan, karni. Ha, na. Tara na ikib-kib doha. Halag ngipong tatay. Gustisuan na naman Atay ibang stage tay. Tay. Kib-kib na, Gustisuan naman nagbabaw. Ayaw. Pero nga mag-kiss mo na, di mo sa na ipanabol ba? Ang ikib-kib na doha mo naman ay itlog. Okay. Hindi nakatamis niya. Kunan pa? Ano? Tamis tay kuno. Tamis. Di ka batas Dilmonte. Dilmonte ay, aw tay. Tatay, mista tatay. Mamista ka tay. Ila ka duroy. Tay, Tay, ila ka pa rin duroy. iwan man kuno kas. Ay, sa isa ka ka motor. Kamura, pagdamog ko ang arinola. Si Dagdag House. Di isa ka ka motor, kung ay isa. Hala, karon pa ko kabantay ba? Aron iya nagbubil ka basta kada akong bubuan, di ba? Ah. Kamote gandam. Kay gibukbuk man. Wa oy. Panit ra na. Sa